Ah, para sa ulo eh. Init ka ba? Gikan rin. Gikan rin dunggan padung dos now. Inita. Sao? Uy. Ako lagi nakadala rin bag ni tata bay. Gaji ko ganig sulod ni. Now, ako may coins do. Wala ko dahil kwarta do. Siro-sirong balance. Agi daw bay. Sa baga na eh. Abi. Oh, Doon ko sukuan bay. Silingan. ano man? Grabe ba na to gabi itong idong to eh. Kagi sumon gigato do. Partang tulugan ako. Takabalong eno, kanang gubog na kita ba ding Ay, ilan sayo kay ko na to ko eh. Kamu siguro banha kay mo. sayo gyapon, sayo skadlawon. Isa rin ang pangalan na eh. Imo mang ikaw may leader na mo. Ikaw may taga na hatag na siyang leader. Suman? Ikaw may bala na kay ikaw may taga na sabtar nang guna. Ah! Kung nga mo kay pangalan ako, Dre. Ang buot lang kay ikaw may si mo man nakipata kay ikaw may leader daw. Leader. Oy, nakabutang nga leader. Oy, nakabutang nga sumon. At least ang bugay ng tata na kuya tag na si mo man. Kisa ba ni sulat are? Sabtar nang guna eh. Ikaw daw basa daw. Ikaw na ni bala na. Ibu. Si mo ni patag. Wa ko na nang gibasa yung mga suman daw. Grabe po nang hatagan tag sumon ni Samo. Banda lay daw ito. Ha? Grabe daw. Ulay. Wala nagbanha oy. Wait lang, masamin. Banana na. Kamu siguro ba iki? Kisa pa ito nagpasalidad bold gibay nga gipabulyuman? Kisa pa ito nagpasalidad bold nga gipabulyuman? Just Tila ba to? Grabe pa Just Tila boy. Wala tayo apil diha. Kisa may mga tubangan eh. Ikaw may giko na. Ikaw leader man. Daghan kita dito gabi. Ikaw, man. Ako rin matubang. Buang. Pag ikaw ni bala si mga tawan. Di man siguro ni sumon pod. Suman lagi na. Sumon. Do. Dilagi lang sumon. Basa haragod. Ay, ikaw na dito ko basa lagi na. Mura wa kay eskwela basa haragod. Pugsa raw basa god. Dabi. Tani nga. Sumon. Kusga. Sumon para kay Migo George. Di imuha na kay nakabasa. Mo na kay Migo George ikaw mas Migo George. Alay. Listen bod. Di kay ko kabasa. Imuha lagi na. Ay, Basa ko sab. Di basa ko sab. Sumon para kay Migo George. Imuha lagi kay nakabasa. Mo lagi na. Usap. Ako yung matubangan eh. George, kapangon na ikanto lagi ba? Hindi mo gula ko pangan good mo amang god. Atagsa bro ko matubangan ni. Buang na siguro ka nga. Ikaw may patawag. Tubang yapon. Ikaw tubang dito kay. Yo, ikaw may mo man pangalan. Ikaw George. Talik di ay. Tubang yapon. Talik di na sila. Alay na po na nayo man ibatasan ng trick na nimo. Atubang nga sila dito pero talik di. Aba. Bangod ri. Tata lang katong kuno ni. Patubangon nun. Ang magsakit lagi tuhod agya to lagi si tugyaw-yaw. Magsakit pod lagi. Sakit lagi gabi sakit pud atong tato. Ang sumon irisa. Ang sumon dre. Kung tayo, Migo George mo ka na irisa na. Nebutangig Tatski Vlog. Tatski vlog. Pero kita ito matubang dito. Samo na tubang ama. Di. Tubang yapon na. Daghan yung trabaho. Tubang na to. Ano pa yung mga balas ko ano no? Sa mukha po nila. Ay. Di Nakaw na dito lang. Lagi. Ay burot ko na mainit. Nag-init na. Initan ka? Pasiritan be. Init. Init So, mo kayo. Perumbog na be, perumbog na. Stew. Pagpuyo.